Bisik ko ginis bulkit. Uy, abi ko ba nung nakatol-tol dito? Hala, huwag mo na yapan. Ayo. Ayo. Oh, sarap bulkit. Ang kapaingon. Mag Bay bulkit. Kalag-kalag ha. Ayos ako kuan na bin papawayas ako ba sa man. di mo ko magsin Kalay ka na po nila. di mo ko magsinamok. Maghatag ra ako sa imong pagkaon ba. Pagkaon. Ay di ko. Sa na. Di ko. Hala. Kasi gutom ko kan paglaba bulkit ay may kay nakadugtong Napag-isuman, no? Katol lagi ka karon doon. Ah. Ha? Sabi na kaon mo, katol lagi ka. Uy. Sobra man gud na kay daghan man gud na sa mo. Daghan di ay? Daghan Uy, kay. kalam mo rin anyo. Hala. Nami kay na ayo, di ba? Hala, Oh. kuan pagid siya. Kutong pagid siya. Hmm. Lami akay ani ay. Nami kay na. Daghan kay ako nakaon na. Ay napagiday oh. Napagid. Napagid oh. Napagid oh. Lami ani bulkit ay. Daghan pud kay ni mga lansulis. Maayo ka nakatultol ka karon. Hmm. Ano nagluto ani? May kinaghan ka nagluto mong nanay. Wala man si nanay. Kasi nanay, amin mo na nakuha. Kay nag-agto man sa lagi nitaw. Ano sa nagluto ani? Kuan kanang Lami kayo ay. kapag ito na pa man kandila og kanang kanila. Asa na naman nila nakuha? Sama kanila. Ano may pusturo? Daghan man gud kayo na. Ano may napitaghan? Ikaw nagluto ani? Sa minteryo man na. Bisip ko ginis bulkit. Uy, amin ko ba nung nakatultol dito? Hala, huwag